Okay guys, mingari ko diri sa among silingan guys na naipispan. Ya si Nika Kadabos. Nagpasaw siya sa iyang mga tilapia. Dagko na ragod yung tilapia guys. Tara guys. Ay lubog man, hindi makita. Naglubog man guys. Mangunod po din mo kamote din madugay ning. Siguro basta ako lang pag mga ganat na ako sila ganat karon aw so wala na dapat piksay. Pero wala pa may plano mag-harvest na. Basin karong Mayo ko hon birthday ni Jose. Dindagon na mo ni. Ko alam ni sinubang ko an. Kuan naman ni pangkaon naman ni. Ano ba niya? Silawon ta bang ka. Basta gal 22 ang nagpasakan. Ko ano no ipon Mayo ko hon. Ba ay na ta. Salamat guys. Nako ako. Medyo na siguro. Mga pila ni kabuhan upat na no kay November. Oo, November 3, November, December, January, February, March, April. Mulima. Mulima na kang April. Mandagko na guys. Ang puhunan nimo ani gamay raman kay ang feeds usa ka semana usa ka kilo. Pilang kilo ron sa feeds nimo? 55. 55. Oh, sa kasimana naman na. Na lima aw upat ka buwan, pila ka semana. Ang gamay ra imong kuan ani. Ang kuan laman ani nga pagabisitahon lagi kay ano. Dagko na oh. Dagko na guys oh. Muna guys ang pagpakaon guys sa tilapia guys. Buntag hapon lang no ang pagpakaon. Oo nga. Ang dagko na pwede na once a day ra. Once a day na lamang kung dagko na. So sa una gayud guys, wa pa gayud ko makita dire mo kisaw guys. Wan karon guys na ana. Mga upat ka buwan na ni kapin guys. So dagko na guys sa mga tilapia guys. Dagko yo mo wa nagdangaw kanang sobrang dangaw na kung imong dangawon. Nabuaw lagi ni. Mga pila ka ni kabuk dire mo nag 300 pieces na no. Kaya di man ay sabay-sabay kun mga uban mga uban magtago mga unang uban. Daghan pong baby. Dapat gani ila-ila ko na di na tamkop-kupispan pila ra ko so na to. Sus di na gani mahurot ni konsumo raning. Oo, ay pangatag man ni sa daghan kaad ing nga sa road. Ning papadi sila layon ko 2 kilo na di ko mga ako sir oy kay kana sir amo ra man lang try sir nya kanang pagsudan ra gud. Walang-wala gayud di pwede man. Sabay ra si sir pun tilawa. Grasya, ipanghatag sa lama silingan. Di man ingong negosyo, yay ka nang lingaw ra gud chips kinabuhi. No lingaw ra. Mahurot man nila ng kasaw. Mga gid nang zaman kailangan nilay. Ani ra gud na mo pangikuan ni Jose Lihao basta gilampasan ka ni Daing ko. Ko mulampas dia ka na rabay has kita ro kung has diha pero kulay green. Isang gilampasan ni. Ko kana lamang kahoy ay kuan kay basig sauce puno sa tubig ba. Ko gamay ra hinuon pero ang lawom man ni. Lawom. Oo, kay di siya nang hubasi. Oh, mo na pispan number 2 nila mga ka-Israel. Oh. Naagka to dito number 5 na naiyek. Number 5 na nandiya sa gilid sa sapa na gayod. Oh, kay ang kining dinhi pispan number 4 puro man na suro diha, wala mo matang pa. Mabuhi man na ning kakao, yes? Oh, buhay na. Magtanong po kag kakao? Ako na nang ikuan na manggano. Ako na nikon para mga kanang kuan dinhi. Ligon. Kanang dili anang lamig. Malamig ang kuan ba kanang dinhi paligid. Sa palibot niya. Oh, palibot ang isdaan niya. Di kay mahubas sigsuso pa ng mga tanong sa kuan gilid nimo. Kuan man ni ang dinhi ay swerte na to kay ana bitaw ye kinya tanan dito adi ag imo dir bagsak man sa akin. Mo nang isugdus na sa imo kanang wa kay puhunan kundi mag imo rang widingan tungod to. Na ay tuluhan nakita dagko lagi ingos mo si. Mani bagay pasnon ko adyo sa naman joy ato na ikinan si Ayut kay ni aman po na si Jang pakatuwa po na si Jang kay ganahan to sa nay Jang kanang kuan-kuanan. Kanang bisahon. Hala. Adyo kan ano Napay mga ero guys na intaw ni sampa rin tao ni diri guys kay mga ampon. Mga ampon tao ni. Agsi tag-iyan is itok wa na adto asiyang tag-iyan ni guys. Naman lagi po kay daning na mga kuan ning. Oo, mga na ipasawron yes. Mga Di
na tangkong ye, kumbaga, kaya nung di ba mga anong tangkong? Oo. Mga unman sila ye, kung kay ang tangkong dito, akay buwan dito sa init. Hong kita gaaganas, hala mga unman. Kung sa ganihan na malingki man ko ngadto, ko nang gamiton pa ni Ninjo, sa di na. Ako po din ng mga Chinese pizza. Suwa dyan ako ni si Jaye, Ah. kay nang ano, kanang, Wala? kung dyan ni sa kanal ba ya? Oo. Oo, so Pero sa gilid na nimo na ikuan. Ay, itsa. Eh, mo di ay tangko mo kaon po dai na. Na mga utangkong ni sila ye, kusog ang mga utangkong ye. Mo na malipay ni sila ako mupasaw kay kompleto man si Jose Pids naman. Oo. Ag ako kuan. So, karon guys, ipakaon ni nining guys og Chinese pizza eh. Hindi ko daghanan kay basin ako. First day na lang pagkaon nila. Mo di ay. Oo. Kay mabuhi ba yan ng isda as kanalyek? So it means na mga kuan diha mga ratin-ratin na mga ing ana ba, mga fruit siguro. Or kuan, hangit naman kay na marami murag kuan di ba ni? Oh, gulay po dai taro sila. Tanawa na ina iknaw niya. Sulihon man ang jaog. Gipangaon ba ni? Di man nakan ang dayon kay manibag man na hila. Ito ay suyop-suyop lagay taraw. Anak kana balik ko ni mahurot yan inang gulay dagdagan na. Kay ganihan daghan ng ganas ang gihatag. Uy, nahurot na nang ahon sa ukoy. Ino man nagigamo ko. Guys, napukuno diri guys mga layaw guys na kuan. Mo na guys ang sapa gayud guys ikuhan og tubig guys sa mga pispan. Oh. Kuman delikado pod ni kung mo baha. Oh, okay. Kay mo kuan man ni mawas out man ning kuan diri tubig. Bantay, sugudon lagi na nila ikaw. Kitaan dyan na nimo na isda niya. Oh, hala guys, tanaw gyud na to guys suwatan Ilo na guys. itong hinduan atong butangag pits. Di ba makita nimo isda kay. Oh, tuwa oh. Tuwa day to do. Kita na ka no? Gagmay pa pod. Oh, gagmay pa. Pero mo, ugpo na, makita na nimo. Mababaw yun na, makita nimo yung dako na. Dako naman na. Ang gagmay, kinuanan kay mo, anak raman dyan mo ilaw, mo anak. Kanang ina kinanani dyan. Huy, hawa mo diya. Hawa mo diya. Ay Kay mga, kuan guys. kung ba ni na talapya, kanang ila. Na guys, matilapia pod guys oh. Nauan guys. Gulupura ba ni sila eh? Na. Ay, kitaan dyan na mo yung unum, na pwede hang andag ko ay. Na magadyon ni mga kuan diri Oo, Kanang mga layaw. Oh. Kanang inagas ba? Oh, na mapis. Mga anak na po na sila diha daghan. Oo, tanawa ikaw. Oo, tana. Ano? Oh. Taw ang giingon nimo yak hindo ira widing yak ugma sa alauna or alas 2 mo ari ka. Tagan hog page kung ning diha. Nga ba no. Daghan po na sila. Di Problema lagi mawas out pod lagi. okay ra man yak ina daw kuno. Jabutan na ko nug meet ni ataman ko hud ba kay ag tubig ko ano man na. Mo nang kuan na lang to nga express mo ko an ba. Guys, dire na punta dire sa fish pan number kato guys atong ibiyan 5 na kuno to nila guys. Kani guys ang fish pan number 4. Pero rahubas man guys. Why kuan na no, ag tubig wa na makaagas. Oo, ag source din hi adi mo tubig. Mo nang wa na namo kadulang pa. Pero at least na ay kuan inig. Baha ba ye, dili mo drago dili mo sa pispan. Mo na fish pan number 3 ni guys. Tapoy madaghan na po dire mga isda guys. Ang daghan na ni, ang daghan na. Kay daghan din ang mga seedling guys. Mga seedling dire ang daghan na. Dagko na po guys. Na guys, di lang makita guys. Pero daghan siya seedling din niya nagagmay guys. Anod man niya kikan dito. Mga tuluran ni bae siguro nga niya. Pero daghan na lagi niya. Kaya kausa nga. Inasus na, isa pa. Kung ano naman yung daghan na nga niya. Uman, siya ra gayud mismo ani naghimo guys na pispan guys. Kani na pispan guys. Mga kay isa ka semana ma isa ra ka kilo pila isa ka pila ka kilo isa ka semana yung pakaon. Isa ra. Di mapila di ka gramo imong pakaon. Gamay raman ni kaya kaning ila kanang kuan raman kanang di man jud ingog busog na busog kanang murag ila raman yung duhaan kanang lumot mo ni pagkaon ani yek. So, guys ang daghan na guys. Mo na ang pispa number 1. Mo na gayo ilang gihimo guys na kinaunhan na pispa nilang gihimo guys. Experiment man. Nabuhi man si Jawa, nag-extend. Ayan, daghanan niyan. Dagko ako niyan hi. Dagko na guys oh. Ako ha milinhig duha nga to kay isa ra man.
Oh, that's ba. Mo ni una ang nabutangan guys. Og tilapia nila. Mandi na ka pwede sige pagkuha nagsidling kay mga nakra sila ano ni. Oh, di na mag-supply. Ipanghatag na gani ning uban kay crowded na manggod. Kung kinsay gusto magpispan, maghimo sa magpispan o sa namo mo Oh ko. guys, kung may mga silingan guys gusto magpispan guys, pwede ra si Nining mag-supply og sidling. Oh, pahatag ra. Oh, hatag lang guys. Dala mo baldi, ano nga. Pero ako guys, murag wa pa koy time guys kay naghahanap ako trabahoon guys. Murag mautas ako guys. So sige trabaho guys. Kini mo atong tan-awon to, para kanya kay kuan. Pero kuan naman ni. Karangon naman naka iya kaya naman ni ba. Nagdiha ni duha ka buok dito. Yung unsa man tong iro indaga naman dito sa akong ilampasan. Na siguro kuan makaan man na og timos, makaan man na og kuan kanang aroy, parang palaka Mo ni ang pispan number 1. Oh guys, mo ni guys. May butterfly may kuan. Dili ni ingon na lisod kuanon guys kay pila ra ka metros sa kalaumaan nining murag tulo ra ka metros no ang usa ra ka metros ug tunga kalawom. Ang kalawom. Oo, nya permi lang na ay tubig. Oo no. Oo. Magtubig ani mga 2 ra ka metros siguro no tulo. Oo. O 1 ka metros no. 1 ka metros Ang ang tubig. kalawom sa tubig no. Og muuwan, magkuan na lang kag pagkanal-kanal kay okay man sila anang mga inuwan bitaw. Wala mga ingong oxygen kay wa may lag-aga. Muna guys ang pagbuhi og pispan. Mura dili ka adyo hasol kuan na kay Nung una kubkob kapoy pa ang pagkubkob no. Oo nya og. Nana kay kinubkob, butangan nimo halaman, ako kag sibling. Tagdan na nimo. Basta kay sige na lang kag pakaon adlaw-adlaw no. Oo, di na hasol. Man 6 months pwede na harveston og 5 to 6 months. 5 to 6 months guys. Human na po yung mga bagong mga binugan nila guys. Uda ko na po na siya dayon. Pero dili na ta mag kuan pa og similya kay ang iyang inahanan na mga anak hantod mo daghan na noon ang imong mga isdang tilapia kay sige ra na sila panganak. Oh. Ani sila kanang ubudaghan na murag hassle na ba kay siyempre daghan ng pakanon. Oh. Murag ipanghatag gayud ang kuan daghan na. Kini harbisan ni ka usa nya. Wala mga dugsidling agib na. Pero pwede ra man gihapon siguro kanang murag mo daghan na siguro pud no. Daghan na kay tingnan nga no aksikaw na mo kadi man yung muskit kadako kana rabang makaon na natalapya ang among siktaw kadako ba. So di jud makuha ang mga sidling. Kung mga hagsidling kanang muskit bitaw nga sikpaw ang imong gamiton. Ito ni, di pa sila kaadyo kuan. Agbawas ko halaman. Mayong advice sa imo, ako manayat ng imo yit. Di pa yung mga sapa na mo guys diri guys na mo ni kuhan og source tubig guys. Human mo ni diri guys. Napo kuno isda diri nakatakas guys. Mga inawas guys oh. Mukariyeko na rabay lobiyek. So napo kuno yung mga kuan diha guys. Imo na taman baliwyek. Oo. Diha ganay ri imong hinduan ni, adto na ri ko ana galawa. Kana hinduan ba nimo diri imo kuban nimo ha? Hinduan. Halagi ko ndako alagi na talapya yo. Nari tilapya? Ana alagi. Asa man? Kuan man kanang one si kayek alas 11 alas 12 kanang kuan. Ay kahadlok ba diha bisag naisawa diha intago. Wa na ikwa kanang kuan lang kanang mamahaw ka no nya magpupuot ka diri mo naman ang kuan kay ina nga no daghan maning anod jik dinhi asa kanang among exit ba ang mga anod ana kay nachismis manggod na basakan nga nang giturtur sila na kuno mga talapya agay mo te oh ya guys imo ko ano ni imong kuan imo jud ning widingan ning imong lakatan di ba widingan ning lakatan kanira imong widingan. Kaya na side ayo love during side pikas dili na imo. Para lang makuan nimo nang culture nimo ba ang kuan. Ana ragot. Matan-aw ra og unsay kaning kuan. Uy, atong ka matan-aw na lang. Hinayang ko nimo kay